pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagdok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama! Kinigihapon ang inyong Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga kulas. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay kalaan ang atong magtatampo si Kulas. Kani ako problema, kumuna gyud kayo. Pero nganong lisod man taon kay ni silang pugan? Grabe kayo kabungangira ning akong asawa, murag di ko kapugong. Pero aron ninyo yung masabtan ako sugilano, no? Inaniw na ko pagsugod ang tanan, ha? Kitinga na yung kuhan, be. Sistabi kay kanta-kanta taning Kanta taning kantas kara ang panahon ba, pina Elvis Presley ba? Okay. Kiss me quick. Kiss me Larga. Pinagi. Ya kanake. Larga. Ayan. Ready, get set, go! Oh, hagi ko inday, samtang wa imong tatay. Usa man ka Bro, ato bitana agi, bro. Layat dito, bro. Dali, bro. Busog ka na yung katakanta niya! Dali, bro. Busog imong pahatay mo sister ron! Layat, bro! Kakasikaso na dire! Oday! Wapa di ka kalungag, day? Ay, kung pangutan na, kay imo na trabaho, litsiha ka! Lagi, day! Ginibihan na, eh. Ganun karoon pa man yung paggawa sa batasan? Katong uya pa may pagkabutan karoon, hindampak ang panuka! Lagi! Sama ka, ha? Nalimot na kasi imong trabaho? Kalimot na. Ano man eh? Ano ka maglungag, oy? O ka magluto? Usa man magnangata nis paniud to? Magnangata, ha? Dili. Gusto ka mga pasmo ta ini? Pas mo. Unya lagi nga wa magkabaghikay, ha? Ngano? Ay, saka lagi di bitang turdog. Di pa maruti paniud to, day. Tanaw sa. Uy, nabuta ka, ha? Tanawa akong orasan. Tanawa atong wall clock. Tanawa ko no. Day. Patay mo na ang tungol clock taon, day. Amaw ba? Bitaw baho na. Ilubong nito. Wala mo ni battery. Patay na na. Awa na, di ay na'y battery. Wala yung battery! Hindi ba? Gutom namang guwid. Ang angog di ka gutumon nga wapa mo ka mamaho. Painit naman tong imo. Ay napay bahaw diri, Dok. Bangas ka. Huta na. Haba na milungag na ko diya. Huta na. Yun na. Maon niya akong asawa. Ano ba maglagot gani? Pulos lang yung tao ni siya. Singhal, sigig, syagit. Bakay yung tao na muslingan na niya. Unya. Ayo. Nang taling. Namaitlog nga po, anang. Ay, itlog ra nga lagom do. Ay, klaro ni mo nang iporbida sa di mo eh. Kaya na, bitaw. Tasyo. Ay, igiyobo pa mas nitasyon ang. Ano man? Kumusta namang itlog ni mo diya? Ha? Pagsyo diya, yung sa batubag, oy. Kung sa tayo mong gingon? Kumusta nang itlog mo diya? Diya dahil lagong paghihapon. Nakadungog ka. Lagom. Itlog mas manok ang boto ipasabot na kanapuwa. Ay, wa man mi ana dong.
itlog ra sa buaya na ami. Asa ka palitan ng itlog nga puwa nang Pagpalit nag buwan puti, unya kolore lag puwa. Ay, Kisa may mukaon, ana. ako asawa nga bruha. Ay, pastilan gud ang asawa ni mo, Kulas. Wara bago ko kasabot sa batasan, ana. Awa mga ko kasabot, ikaw na baka, waka kasabot sa matasan ha? Wag yun. Ikaw kasabot ka. Wa, sadling. Tiaw mo na. Wa ka gani kasabot ka bana ka. Kami pa nga silingan ra. Mutang bayanan na ako lang ganun siyang palinaan ka, no? Nganong palinaan man. Aron mulaya sa panuway na siya. Tawag ko, tos Padir Darwin. Ako ni pa, kuhan siya, blisingan ko niya. Ako ni pa, tabalan ni Padir Darwin. Pero paminaw na ako, Kulas, no? Murag dili na madutlag panuway ng asawa ni mo, eh. Kay murag sa tanaw ko, ana, ang panuway madlok. Madlok musod sa iyang lawas. Ano? Oh, madlok ang panuway musod. Oy, kabasig-sigilan na unya kasaba. Kung ito po ita sa dana na nga. Kulas. Nay Tasyo! Marika, Nay? Naakoy te para ni mo dong para sa mga bana nga under kayo sa asawa. Di mo ko andir, ganun taong andir ko. Unya nga nung dili makakabadlo nga na mga asawa lang eh. Gahi mo kay ko. Mauna di, ha? Pero, ay solusyon na na do. Solusyon? Kung sa maday? Kay kinis nang taling ni mo, ingon po na na siya kaniadto. Mukalit lang taninghag. Mga sama bisag na naghama tao. Mo ba day? Mauna. Kanalang inigtawag na ko sa iyangan, suko na. Maninghag gayon. Pero karon, dili na. Gusto kag proof? Awa. Patring! Ay, Patring! Hindi rin ba mo tubagay? Patring! Naro ka man din. Sa mo di ba ka mo tubag na araman ng kanya? Sao na ko pagtubag, dili ba ko spatring? Sorry ka. Halimot ko kang isaling man ay ka. Kisa na spatring? Usay nga? Day, marag. Kisa na spatring? Palpaki mo tudlo na ulit ako. Do, Kulas. Pasensya ka na namo do, ha? Pero layo ning among away kaysa inyong away. Nga ang tingog sa sawa ni mo do, maabot sa pika sityo. Okay na. At least nanggana ta. Sige, rin ako. Animal, kiniskulas. Asa na sa kaning panuway? Ay, si Taklo. Psst, ay! Taklo! Taklo! Psst, oh! Ano ba? Sa cute siya. Dali na ko, dali. Doon sa kadiri kadiyat, be. Dali. Kaya nangita na ko rin. Doon, dali. Paruso, di ka diyan. Dole ko. Nga naman, nang. Kita kang kulas? Ako? Dili. Imong kaluha. Kita ba kag magtaros imong pagkatawoy? Si Nicolas lagi. Lagi. Murag tuwa mo siya sa Chanilas nang. Tinan? Asa siya? Tiyan Chanilas niya. Umurago pa mo kay tugpa, do? So, ako pagtugpa na nga, naglupad ko, man. Sige, bidaan ni, oy. Kita, nga na day, ngita ka niya. Waka kita niya. Nga nung dili man kakakita, buta ka? Nga na ko lison magabot ang way tugpa o naigilokdo. Naigilokdo? Hoy! Lukdo ka ron! Balik nila! Hoy! Takbol! Asa namang gining kanahan, uy? Naulit na lang ko, gikang nangita niya, pero wag gihapon siya mabalik. Duda ko anong tawhana da. Wa pa kanila gikabuang ang babae. Karon lang gikan ako. Ay, husto. Nako'y tawgon. Uy, may sakinan nga mihunong sa tungod. Kinsa man ron? Uy, ang kanahan. Siya man na nanaog sa taksi. Panuhak. Nagtaksi pa. Diyan ka nigikan ng panuway ay karon lang yun nigsaka diri sa taas.
Hello, fans. Gang? Diin ka? Kuanay ka nang nangita ko sa imong gipapalit nako. Unya? Wa gyud ko kakita day. Dilis dool wa gyud. Mao tong didto lang kuskulon. Unya? Unya nakakita. Nagkita mo gun may Randy. Bot pa! Huwag ka katingog. Huwag ka katingog na lit reaction kang animala ka. Agay. Ha? Agay. Ha? Nahibaw kung dili si Randy imong kauban. Babae imong kauban! Dili lagi si Randy lagi day. Kami kuyuga Randy. Ayaw mabatak! Bago pa may nagka-istorya ang Randy, nasa ospital. Tinuod ka? Oh! But-buton dyan ka, bakakon dyan ka dako. Nasa ospital si Randy kaya nagpa-check up siyang ingron. Taka lang ko eh. Sabataya! Ha? Huwag ko magpataka! Ikaw may namatag na ako! Gigamit pa ni mo ang tao nga to sa ospital! But-buton ni mo kulas! Kinsa Randy mo gitawagan day. Si Randy tayan! Randy susun may akong kauban kinamligya may Jiski! Lagi day. Ida, kitas kong uoy. Kadit ya. Hello, pre! Kinsa na? Randy susun! Tanawa. Randy susun. Pre! Di ako sabay, pre! Di mo tuwa ko asawa taon nga nagkita o nagkuyuta doha ganina. Istoryahin niya siya, pre. Ayaw na lang. Istorya mo, okay para mo to. Ayaw na lang lagi. Istorya nga mo, pre, may baluan mo ang sulti. Ang nisulti mo kung tinuod og ba, istorya mo. Nakahibalo na ko. Kahi ka ba ko? Nilikay nilikay pa ka. Niduko ko. Ay parang, ay pao ko ga ibo ko kapakon. Paita biyahe ni Iwam tinagan na ni Perme. Perme lang yun yung kalagiha. Bisag na atay explanation. Di tatuan. Unya na atay ebidensya. Ha? Kita lagi apoy may naikan. Bida, diha ka na. Ay, pagkakidot ka. Grabe kaya kong asawa taon. Wag yung respeto. Naku, bro, makaingon ko nga. Wag yun ko sa kukulingon. Nigugma pa ka rin ako akong asawa taon, ha? Kay Og, nigugma pa rin ako. Di unta ko niya niyon. Ako nga nakahukom lang kung mag-istoryal ng yung kunyag tarong. Kunya. Saan man yung binuang nga kulas? Di na binuang mo na. Ha? Say buti may pasabot. Gusto kong maglaro ita, Mira. Bahin sa unsa lagi? Kung nasa ka ni-react. Okay. Sulti ba? Unsa na? Untong ko! Sulti na yun! Sulti na! Ano ni makamutingog? Niyotong lagi ko! Sulti na! Tubag ako pangutana! Unsa to pa nagsultihan? Ay nayabag na! Tingog ko'y hanggaw! Nabungog pa galing ko! Sakit kayo mong pagtampos kaldero na ko! Sa? Ikaw na yung black kaldero ba, ha? Ikaw mabungog? Hilon da kulas, oy! Kadugay na kung sige hapak anang imuo, karon pa ka mabungol? Karon ba mo yung kinakusgan? Sige, nabungol pa man ka, inom nitong tubig. Awan sa man, mukaon ka o mo inom? Ahak ba ni mo, eh? Tiwasan tamarong ka diharon. Kaon sa dito? Unya na ta mag-istorya og tarong ka na, kanang di na ka bungol, nakadungog ka, kanang makadungog sag ka. Sige. Kaon sa ko. Kaon sa dito! O lagi! Nabungog yung tinuod ko sa diyang gidoktor ko sa takong skalderos kung masapurtig yung kusong ka. Niya pag human akong kaon, nag-istoryahan na yung may klaro. Istoryahan may klaro. Bida ang prangkahay me. Kung mahimo magbuwag me. Pues, magbuwag me. Ito, puso na kong takong skaldero daan. Buwag mo kinoon sa wasay kapuspos nga takong skaldero. Asan mo to? Diara. Diara takong skaldero. Di na ka magagamit ka ni. Taguan ko ni! Manamang kakaon. Karon unsa man? Gusto ka mang kahang magprangkahay ta. Unsa man? Sige, sulti. Sulti ayon, oy! Ay kung langay-langaya ka nagdala. Sulti na ko! Gusto ko maglaro kahit
O ibutang ni simong alimpatakan o kasing-kasing ha. Nga sa sugod nga daw ha. Mao ang paghukom sa kamaturan. Kung nga nung ugol sa inungdan. Liko-liko man ang imo eh. Di ba tulid yun ta? Dapat straight to the point ta. Diretso. Okay, paminaw. Sud sa taas ka panahon, sa panang uba na to, isip ba nagtiayon? Wa ko'y nakuhang kalipay ni mo. Ha? Oh. Wa ko'y nakuhang kalipay uba ni mo, kung dili pulos ka sakit, ha? Kung dili ko ni mo pakawawan, imo kong banghagan, imo kong pasakitan, gitumba ni mo akong pagkatao, giataka ni mo ang akong pagkalalaki, ang akong pagkambana. Busa, angay na lang. Tapuso na to ning istorya ha. Kini sitwasyon na to. Putlo na to ang pagpasakit og makabukol nga panag-uban. Busa karon pa lang. Angay kang masayon nga dili na ko. Surrender ako mira. Surrender ako gusto kong. Makigbuwag ka na ko? Ha? Makigbuwag ka na ko? Time pa. Asa mo itong kutsilyo? Makigbuwag na ka na ko? Ang kutsilyo, asa itong kutsilyo? Ningon din ko. Kinsa binigingon ni mo na, ha? Kinsa? Mao na yung problema na ko. Gusto ko makigbuwag niya, pero di man ko makahimo. Ambot ngano yung ka ni. Tungod ba ka ni sa kadlog na ko niya? Usap tayo buhato na ko ani. Bambida, paliwag, tabagi ko ninyo, bi, Ate Pres. Na yung mabasa niya sa Bible ba? Na o makigbuwag ko, ibtan ko kutsilyo. Paliwag, tabagi ko ninyo. Usapan kung kamoy pasultihon, kulas, kusgan. Salamat sa mga kalab. Bam! Good morning, Bam! At Kuya Pedro, good morning! Good morning. Good morning sa Lutupan. At si Jijen! Yes, Kuya Alan. Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Thank you kayo, mga mama, sa inyong perming pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Basta mo ato na sa eskwelahan kay nakainom og Don Pepe. Nya para sa mga dagko, Kuya Alan, ang Don Pepe Dark Chocolate. Nya palit sad mo sa Diamond Yema o BM Special, sa Tasty Fish Cracker og sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, salamat kayo sa tanan po nato mga bata. Padung tayo eskwelahan, inunta Don Pepe Tablia. O nya, ugum-ugum tag ubi may special. O diba, kanan Diamond Yema special. O nya, kabumadag ko kung magsuri-suri mo, magsat-chat mo. Ang ato ang itsumsum ka ng Tasty Fish Cracker o diba Paulitos Macaroni Crunch. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Atong sender, Ate Pres, murag si Dudong Kulas. Kulas. Oh, si Kulas kay ang problema ning Kulas, Ate Pres. Kargado ipada diri mga problema kanay yung mga kuan Ate Pres no kanang mga under. Oh, under gid siya. Palautang niya gusto ta siya nga kanang padamog lain dire kinsa ito yung mga kuan diha nga dunay mga problema padamog lain kaya atong buhatag drama ha ipadala lang namo dire sa mo ang kuan kay kargado ron Ate Pres kanang under niya palautang kani under mo gyapon ni siya si Kulas under ni Mira Mayra ba ni under ni Mayra kanis Mayra maldita kay Ate Pres tunggabon ta niya si Kulas kay makigbuwag na siya kay makawawan man siya Ate Pres apason hapakog kaldero nya ni ko doklog kaldero takom si kaldero pero kita na Ate Pres ay di ko siya katingog mingos Mira nga ang Mayra nga dugay ni kay react sa pag-react ni utong pa man pero kita na yan problema ron naandan mo siya naandan nya saon man ato ana Ate Pres ayun na panday mong sawa dong pribida Sampalo sa padang. Palungat sa panagsam. Goliath. Ba kanang kutukutuhag ko mo ba baton palapay kutukutuhon ti karon. Goliath. Kutukutuhon. Oh, ini sumbag ba kutukutuh. Mireg ala Fernando. Ba mo sa bam. Kana bitong yung aning klasya sa asawa niya, labi na ko niya sa syudad ng Puyo, labi na katong Puyan squatters area, apil tag di katug. Bitaw ay saba kayo. Apil tag di katug, taro ka ng gabi, nga saba ba, oy? Saba bitaw. Ibagawat ka sa sunog na mahitabo. Inoda. Paambit. Babit. Proverbs 19, verse 13 to 14, or panultihon 19, kapitulo 19, versikulo 13 hanggang sa 14.
ang asawa nga tagaw-tawan perwisyo. O sila yung term anong perwisyo, Ate Pres? Kanang samok. Mao. Perwisyo. Ang asawa nga tagaw-tawan perwisyo sama sa nagto nga atop. Makabalda ba? Perwisyo, samok, mauna. Nga ana. Inaana. Pero kuan gani ka nang matuman gani yang gusto no makalit sa kalumoy. Tinuod bitaw. Sa pa tininood niya o komedya lang. Tinuod niya bam. Inani ginaiyang kuan. Inaana ginaiyang kinaiya. Gusto lang siyang ma-under ma-eskwela. Sirkulas ka na unsingan niong ipakita jud imong pagkabana. Kay nga no, sa ako nang gingon, ilabi na og makasilingan tag-ingon ani, hasta kitang silingan, dilit maapil tagway tog, kay saba kay tanan. Kaya mo ang dapita kinamin ko sa squatters area, nagani mag-away, ang mga silingan, manggawa sila, kay maapil tanaw. Tinuod bitaw? Namin good mga silingan, inana good. Maritis. Maglinabayag ka ng mga butilya, ang buwak ko yung may tag-apil. Away swerte. Mas grapil sila alapay, Ate Pres, kay unay patyo dito sunahan mo, adto gid sila. Huli. Rita na iposilon. Iposilon dito sunahan. Adto gid ay. Adto gid sila. Unsa pagpatay? Pag yun sa patay, giposil ba? Unsa pa na diya? Gidunggan pa kanisa. Ako gulit tahiman ko. Ano man? Nag-away ang mga silingan kay kiniligin ko ako na itugpa o sa naglinabayan ko siya. Ako ko patonto. Bugno to. Ako dali dong padayon tagdog. Koda ko, ang puzzle, Tihon.